Muhimo og halapad nga information campaign ang National Telecommunications Commission kun NTC sa mga guidelines sa SIM card registration law. Ubos niini tanang cellphone users gi-require nga iparehistro ang ilang SIM kay kun dili i-deactivate kini. Ani ang detalye uban ni Nico Sereno. Kagahapon gipublikar sa NTC ang 13 ka pahina nga implementing rules and regulations sa SIM Registration Act. Ubos niini, gimanduan ang tanan nga mga subscribers iparehistro ang ilang mga SIM card. Ang telco ang kompanya mo imo-provide og platform sa electronic nga pamaagi aron mabuhat kini sa ilang customers. Requirements sa pagparehistro ang deklarasyon sa imong personal details, lakip na ang official address ug pagpresentar og government ID. 180 days o 6 ka buwan ang panahon nga ihatag alang sa registration. Posible kini nga malugwayan apan kung dili gyud kini matuman sa subscriber, ang unregistered nga mga SIM cards i-deactivate sa network o dili na magamit. Government issued IDs preferably na ay picture. Kung wala kay picture, wala kay IDs, matukas barangay, certify ka dito. Wala siya, dali ko nakapuyo. Mapalit sila karon, automatic man na i-rehistro. So kito ato ang mga old subscribers mo to'y kinahanglan nga mo parehistro, which is effective December 27 sa naanay ikuan ang atong mga telcos kung asa ang mga locations. Suma pa, pipila na lang ka mga nasod ang wala pa mupatuman og SIM registration maong panahon na sabkuno nga himuon kini sa Pilipinas. Sa umaabot nga Sinulog Festival, nagplano ang NTC nga mulusad og halapad nga information campaign kabahin sa maong balaod aron masayod ang katawhan niini ug makaparehistro. Sa mga lagyo nga lugar o dili pamilyar sa online o sa internet, pangitaan kuno kini og pamaagi sa mga telcos aron makaparehistro gihapon. It's high time that we follow the norm. Kay over 200 plus countries, duha ra man siguro ta or tulo ra ka countries ang wala ay mandatory SIM registration. It will lessen criminality, no? Mugi na ang atong target to lessen criminality. Second, kanang mga text scams. So at least there is a mechanism to know the person behind that number. Coordinate nila o asang possible areas sila. So it's either mga mostly ana siguro sa mga malls na daghan tao kay mas madaling atuan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.